Na mama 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 mama. Mo, gisumpa ko sa anak ni Inday Dangas, ma. Uy, Ginoo ko, grabe mong pagkakuan ani, pagkablakaya. Ay, sakit. Dili ko mo sagot ani. Hindi. Ako tayo nung kalimat ang mga akong anak. Ma, mag-school na ko, ma. Oh, sige na. Imo ang balon ayo kalimti na. Ayo kalimti mong balon. Importante kay yung balon nimo. Asa ang balunan nimo? Ang pinga nimo na imong balunan ha kay mahalon ba kay ni basig kawaton sa imong mga classmate. Nana diha imong sud-an nga kanang pinirito nga kanang baboy. Sana Dili ka all. mahatag sa imong mga classmate ha. Oo. Dili nimo pasuluhan imong kan para mabusog ka. Ang imong kwarta diha nga 1 million ang semana. Na naman. Dili nimo pang libre-libre sa imong mga classmate ha kay semana nimo 1 million ba ya Sana gyud. all. Kana imong sinilas nak mahalon ba ya gyud kay na nak. Gikan pa nag-abroad nak ayo gid taon pa tamak-tamakin na nak kay basig magasgasan. O pag-amping. Kuya. Dapat 100% kada kuan ha. Dagko grado ha. Ma, kuya lagi kong baonan, ma. Ana man naman sa mga dato. O sige, lakaw Laban na ako, amping. Sige, bye-bye nak. Bye-bye, ma. Makagwapa gyud sa akong anak pareha gyud ni color sa buhok. Ay, kapangitaw na ni watay bana yung tawon. Nabuntisan lang ka watay bana ani, but mani ni. Oh, Kailan ako, ma? pag school na ka nak. Oo, ma. Sige na kay tag klase na man jud nak, di mga away dito ha. Dapat ang grado dagko gihapon tag 95 ana ha, abot og 100 na lang nak. Di ka direct man ka nak. Oh. Rabag naman nak oh. Likod nak. Di mga away dito babadlong ha. Basta magkita pa nimo sa tatay Idoy, plaaway biya dito sa tatay Idoy. Ma. Sige lang de, ang kuan mong baon. Darang baon oh. Pamaligya dito nak ha, kitang bike og baon nak. Ha? Sige ka. Yan anak ko basta makauga mo ka. Yan anak. Pagtaro eskwela nak ha. Oo, ma. Sige ka. Bye-bye. Amping. Dapat 95 ha. 99 ang grado. Oo, ma. Ginagawa mo? Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Yu. Unsa man, kita kang nagbulka ko dire, tamukon pag ko nimo. Si Damulag, man, eskwela na. Niyag ni eskwela na si Damulag. Ako, mas eskwela ta ko ba? Unsa may problema di Damulag anong eskwela dai? Kita kang wa tay kwarta. Eskwela lagi ko lagi. Away mo mataw, gasigaw, may kakatiman si mong naong gani, puno nag-up-up, away mong naong, layas na sa mapa. Sa problema dai puno ri apa akong naong dai. Giboy kay ko eh. Ang mga labot man ka dre. Tawa dre. Siksikhon ta karon. Bra. Hama! Tatay Idoy, mga anak ka Tatay Idoy, na nabi mo klase. Gawas na ba akong baon, Tatay Idoy ha? Tatay Idoy, pagawas na pala mong baon ng Tatay Idoy. Medyo nagsudan si Tata Idoy ba kay dato or ba ni sila? Maula lagi kay pagawas sa mong baon ng Tatay Idoy. Pagawas na na. Mangayo pagsudan sa kuha pangit ba kay kagbaonan. Tata Idoy, pagawas ta na ba? Kat pasabay tagkaon gi-cash ba ko nimo? Ipagawas na lang na ako. Laro ko magbalot ta. Ano ba na nimo? Duma po kolor na na sama-sama mo sa imong naong. Mama ni baonan sa mga dato, di man maka-afford ani, mga pobre baya mo no. Tatay Idoy, pangit og baonan. Malaway mangay ka na, malaway mangay ka hindi ko ka mamado. Tuwa nag-away na pud ang duha, nana puy ginikanan nagira ani ron. Na, hindi ka kamamado. Ngitukan ta kang mama Inday dangas do. Patay gyud ni ron, kaning isa mo tugan kay Madam Berta, kaning isa mo tugan kay Inday Dangas. Patay gyud ni magira gyud ni ron. World War 3 gyud ni ron. Patay gyud ni ron. Ako dre magbulka. Slot magani mong bagi langaw na manggani ka tugan si mong mama wa makunalok be. Sakit ba kaya? Na mama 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 mama. Tabaki ko mama. Ma. Kaya kayo sa laban. Kaya akong mata. Ito ba yan kaya akong mata? Ma! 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 Tabangi ko, ma! Tabangi ko! Iko! Iko! Ma! Ma! Gisumpa ko sa anak ni Inday Dangas, ma! Ay, Ginoo ko, grabe mang pagkakuan ani pagka-black ayam. Ay, sakit Dili ko mosakot ani. Hindi! Ako tayo nung kalimat ako sa akong anak. Katara ako lang ta, ka lang iyang kuan. Kaya mag-ila sila, ma, uy. Bay, nagpati naman siguro ka din. Sakit ba kay kong tiyan? Wa pa ba raw ang anak alas 4 naman. Ginoo ko nagtarong pa ka sa eskwela kong anak. Ma, Ano sa man ang baba ni mo nak? ma, sakit kaya akong ngayit, ma. Nga na ba anak? Imu mo, pagkaliro ni Tatay Doy. Agoy! Ginoo ko na unsa man ang wa sa akong anak. Okay, nawala pagkagwapo sa akong anak ba? Nawala pagka-cute. Nisumot man ni ka. Ay, ginina ko mo istorya na dyan. Asa man sa tatay Doy ron? Ano ito sila, ma? Tara, tara, dili na pwede nga na iyang kalaki niya. Dali, dali, dali. Hoy, Inday Dangas! Tanawa nga akong anak ko! Nawala ang kagwapa sa akong anak! Hindi, sumpa ka ni mong anak! O sa mga gwapa nga, bakit pa kay guba managnoong? Disiplina ha! Og tarong ang imong anak! Sige ra ka panganak dili ka disiplinari imong mga anak! Pagbuhat ka kag usa ni mga anak deo. Nga lablan ang manabungi man eh. Ang panaway na ko kay imo ang anak ko, panaway kay na! Tanawa oh! Nagbuntis-buntis sa buhay amahan! Ay pagbuhat ka di ba ikaw napasangsang ako may napasangsang. Buwa magbaba sa mga anak ay grabe. Muna dato nga buhok ay baba. Uy, kahumot sa baba sa akong anak taon, sinsunay ng toothpaste anak! May mga magsiktiktak baba. Unya, ang imong anak mamaligyan lang taon gabi sa eskwelahan kay walay pagbalon dinhi ang kamang sustento. Nagbubangaw sa akong anak. Guba na da. Kagwapa sa anak. Duwa ang baba sa mga anak ko ni mga magsiktik. Wala siya nakabaho sa baba sa akong anak kasi sinsunay kay taon ng toothpaste anak yun. Yar, di makaya baho Four na kay times, baba. four times ano na ako nagipinat, di ginaputot bras. Ah grabe, full time sa pero baho magapagbaba. Hilas kay ba mare nga dato nga tiniil man gani ka tan aron kay limo oh. Para mata na nag kirsad koan. Tatay Doy, nakatiguan ka wa kay buot ba? Kung sa raman ta Tatay Doy. Patay kong anak gamay kaya mo patulan. Ay, batag paglaban-laban diha kay kana ay mo ang anak ang palauna ka ayo mag-away-away. Bao pa jud naong. Ikaw magbaba. Bala na yun sa di ba magbaba, wa kay magbaba. Amo pa yung anak kay Ginoo ko. Mga hilas mo kay ba ingong dato nga tanawag rin yung baon niya kaldero man gani na. Napay kuan pa sa dina barbarbe. Kaya ingon ka ay katawa lang. Ay katawa lang. Si 1, 2, 3. Raman mo. Buhay pagay mo pergilangaw na mo. Ano yung mga dato gipanglagaw naman. Tanan ang lakaw tanan pang pangit. Pangit, pangit, pangit. Pala anak, buntis, buntis. Bao baba. Baka.